Moto sa ko lang Maria. Saon man nahutdan na may pangsumo eh. Utangon baka ko niya no? Wala di ako gapalit siya ha. Pero testingan lang nako. Moto na ko bi. Ayo! Ayo! Kaya po sa tindira diri oy. Ayo! Uy, to ara natulog. Maria? Oy, Biti, unsa may gisigi nimo kaayo diha? Unsa man day mo ha? Di ba Maria niingon man ka nga bubalik lang ko karon o di ni balik na ko. Biti, niingon bitaw ko si Muha gahapon nga balik lang ka karon. Unsa man day imo? Siyay ka. Murag ikulbaan ko aning pagkani ada. Pwede na ko makautang Maria kay manglaban na unta mi ni mama karon ba? Unsa ka nang gistoryahan ni Bitib ni Mariano? Muduol ko be, aron makautang na ko sa gisugo ni Papa nga kulapo. Uy, naapod si Lucio. Maria, may buntag diha. Oh, naapod si Claire. Maria, payong buntag, guwapa mo kay karon? Nag-abot jud mong tulo ba? Unsa man, nagsabot mo. Ako Marian, sayo jud kog ani diri kay ingon man ka mabalik lang pagkaugma. Timingan lang jud Maria nga nag-abot ning tulo diri. Mga bata-bata pa jud mo ba kay taas man kay mong memorya. Sa tinuod lang niingon jud ko sa inyo ha nga balik lang mo karon. Pero ani man gani? Kanang paliurog ko basag usab ani. Maklaro ba nining tulo? Unsa man na Maria oy, mabalik gid mi ani ugma. Mga ingon ana jud. Kanang sayo-sayuhan lang jud ko ninyog anhi. Nag-unsam na si Betty, si Lucio, si Clelia, o si Maria. Unsam na nilang istoryahan? Muduol daw ko ba, makimaritis ko. Nya, biyaan sa tamong tulo ha, kay napamanggod ko'y daghang trabaho niya. Saman, balik lang mo ugma. Oh, namuli mo lagi mong tulo. Naminghoy mo lagi ng mga abaga ninyo. Lagi, naghuy-huy lagi among abaga kay wala may kadala sa mong tuyo. Asa man ka mo adto? Ako? Diri sa tindahan, Lucio. Dudong Pawex, kung muanay ka sa tindahan ni Maria kay mangutang, istoryahan ka kadaan, ayaw na lang. Kay kami gibalibaran mi niya, balik lang daw mi ugma. Mao ba? Gibalibaran mo? Unsa ba ingon niya? Oh, naan na po si Dudong Pawex. Kapalang na kung sa tuyo ani, mangutang na pod. Amang ko'y nakapaskin siya tindahan doon ng pawiks nga ugma na ko magpautang, kasabot. O lagi din yung pawiks. Murag dili na jud magpautang si Maria sa tuwa ba? Alam mo mang pautang si Maria sa inyo ha? Ug mamalit mo, dito man din di. Diri mo mangutang. Lagi ba? Tao na. Karon. Tan-awan ninyo ako ang diskarte. Kung saon ako pagpangutang ka Maria. Saan ang pudi mo doon pawiks? Sige daw be. Tan-awa ko ninyo ha kung saon ako pagpasugot si Maria na makautang ko. Diha lang mo sa daplin. Kay sugdan na nako ni.